Bisan kunway nagkuhang medalya ang bulanon nga weightlifter nga si Vanessa Sarno sa bag-ulang gitapos nga Paris Olympics. Aduna gyapon heroes welcome nagpaabot kaniya. Ang report ni Mark Reggie Abella. Giatangan sa pamilya, kahigalaan og mga supporter ang weightlifting competition ni Sarno niadtong Sabado sa Kadlawon. Nagtapok sila sa kilid sa karsada nga gatanaw sa TV sets nga gibutang sa Tagbilaran City Hall alang sa gusto mo saksi sa kompetisyon. Grabe ang pag-abi-abi sa mga bulanon dihang migawa si Sarno. Apan wala madaog ni Sarno sa ikatulong attempt sa pag-alsa niya sa weight. Gibati og kakulba ang inahan nga si Emily sa kompetisyon nga gisalmutan sa iyang anak apan bisan kun napakya siya sa pagkuha og medalya, magarbuhon gihapon siya sa iyang anak. Gipahibaw usab ni Mayor Jane Yap nga giandam na sa dakbayan ang heroes welcome sa pagbalik ni Sarno sa Bohol. Nak, huwag kang mag-alala. Mahal na mahal ka namin kahit hindi ka nanalo. Mahal na mahal ka talaga namin. At saka, i-welcome ka pa rin namin dito pag uwi mo dito sa atin. Of course. Oh, sigurado yun na. That's already a sure 100%. Maski unsang outcome, atong i-welcome ang atong first woman Olympian, Vanessa Sarno. Vanessa, dai, you are inspiration to many, you are inspiration to me, and we are looking forward for your heroes welcome. Inaguli ni mo diri sa Tagbilaran. Nahimong gold medalist ang 20 anyos nga si Sarno sa 2020 Asian Weightlifting Championship o sa 2023 Southeast Asian Games. Nakakuha siya og 3 ka medalya sa 2023 Asian Youth and Junior Championships. Sa pagkakaroon, gila si Sarno isip usa sa mga top weightlifter sa Pilipinas. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.